Karang buntag, mga tangko, sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Every morning, I've been waiting for your program, Stagnant of Your Life. Mayong buntag, Idol ug Inday. Good morning, Dolanday. Ilabi na sa mga taga Marilog District, Davao City. Especially to all the people of Marilog District, Davao City. Mao kini yutang akong natawhan. This is the land where I was born. Ako si Tibo. My name is Tibo. Idol mo gud ako si Steven Seagal. Mao nang Tibo lang tawag sa kuha. Because my idol is Steven Seagal, that's why my name is Tibo. Duna ko'y kaipon si Lang Lang. I have a companion, Lang Lang. Wa pa mi nakasal, Dolanday, apan duna na mi usa ka buok anak. Me and Lang Lang is nothing to go married. But we have one child. Duna ko'y grupo kay membro ko sa usa ka dance group. I have a group because I am a member of a dance troupe. Ang pangalan sa among dance troupe, Stars Crew. The name of my dance troupe is Stars Crew. Ako ang leader-leader sa among grupong nga Stars Crew. I am the leader of the band Stars Crew. Ako ra man po'y gwapo sa among grupo. I have to tell you frankly, Dolanday, I am very handsome. I'm a handsome of all the members of the group because Dolanday, I am very handsome and my member is nothing. Magsige kog kanaog diha sa downtown para mangitag sayawan. I'm always down to downtown. I find dancing. Taas na kay nga storya. It's a very long story. Samtang wa diay ko sa muang dapit sa Marilog, naa poy gibuhat nga milagro ang akong kaipon nga si Lang Lang. When I'm gone in the land of going in my hometown, my companion Lang Lang is going to diddly doing. Ug dinhi na nagsugod ang gapnod sa akong And kinabuhi. this is the story of the stagnant of my life. O ginining, nahita belts. And this is what happens. At the jail. Mi, Ay, di. Mubaba ko Davao kay naa pud mi sayaw ron. Wala, oh, nag-text na po si, kung ano, bangkay. Ah, ay, asan mo manayaw? Dara mi manayaw sa may, kuan, Matina Playa. Ambot lagi, bigyan na ba tong kauban na sa una? Basta, Ah, sabi si Matinapangi siguro to. Matinapangi. Matinapangi to. Ah, sige, pag-ayo-ayo dito di ha. Ah, si Jinjin. Jinjin! Mommy! Daddy! Ah, Jinjin. Tipi, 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 tipi. Minsan anak, ito ba ginaingnan ito kayo pagkanta-kanta na, kailangan kinakantahan na. Ano mo ko, ana, Mami, Daddy? Ah, si Jay ba ka niyong daddy? Good girl ka diri anak ha, kay wala ka. Si daddy mo sayaw ni. Para natay bang Happy New Year. Ha? Daddy, katarong na kayo, Daddy, ha? Oo, lagi basta ikaw. Okay na ba akong blandi-blandi ka ba? Daddy! Good girl ka ha. Ayaw lang ipakulor ni mubok si daddy lang mo pablandi-blandi ka. Dancer man ko ha? Oo, Daddy! Ah, sige na, bigis daddy. Sus, ko ni pilit ang sipon. Lahi ka lang ni Daddy, ay! Ah, mi, panto na kami. Ah, sige. Pag-amping mo diri ha. Ikaw may pag-amping, ikaw may biyahe, ha? Ya. Basig kuan, bilan ta mo 500 do pang kuanin niyo diri pang kasugas. Ay, salamat jud kaayo. Salamat jud kaayo. Ah, sige mi, bye-bye. Ato na ko ha. Salamat, B. Isko, last B, last B. Pag-amping, ha? Pag-amping po mo diri. Kay, wa patay schedule yatag kay. Wala pa. Wala pa ba? Swan! Ay, si Kuya Kuya, Swan! Balutas ko ang akong gihapit pa niya akong buhok diri. Kay hapit na rabid ni maupaw niya akong buhok. Uy, gisangit-sangit na mong suwang diha sa kuan, mataas ang samot. Di na ko diya sa manayaw. Wala to na nato si madam kung sa schedule. Eh, nani si Ay, si Madam, ah. Okay, guys. Morning, madam. Morning sa inyong tanan. Morning, madam! Good morning, madam Patilabi. Ay, si madam. Kamu ba? Masipag jud mo ba? Di mo magbago, no? And oh, Nako, nako. Kabalo ka doon ni kaliwat daring David ni. Ah, ma'am, mangutana mi sa schedule na mo, ma'am ba? Oh, tama gyud nadala sa nana ko ang schedule ninyo. Sa ma'am, nadala ni mo, ma'am. Ay, ginadala mo gina ni mo, ma'am. Ah, unsay? Dili, dala na ko ang schedule ninyo karon. Ma'am, asa mong sayo karong Thursday, ma'am? Karong Thursday sa agdaw mo ha. Sa Friday dito mo tinapangi, ma'am? Abo, si bigyan na pud mi diya, ma'am. Karon nga lagi. Wala kay buhay dyan, ma'am. Ito na itong kapitan dito. Gitulak-tulak kami. Karon nga lagi lakaw-lakaw pud lagi basig malaan nagbugoy dito pud. Wala kami nagbuhay taka. Gwapo na ka. Mao po, magudulundol, magugabay, patupato, magugay kamulakaw, bay. Kamo, mulakaw ganita. Ay, maguduluntol kay kulatahunon kay na. Parang magsuboy inting. Napit makulatahan das barpa kay untol-untol mulakaw. Asa man nalapit ang, asa man nalapit ang agdaw na, nagkan magigbuhay na. Ay, ma'am, karong Sabado, ma'am. Madayon to sayaw sa bangkiruhan, ma'am. Madayon to siya. Ay, salamat kay ma'am. Ay, may nalang. Ma'am, ikaw na'y bahala sa mong talent fee, ma'am. Okay, wala problema na. Sige. Sige, ma'am. Salamat, ma'am. Ma'am, atsupa. Gina na, ma'am, eh. Ay, ma'am. Wailan na ko ang talent fee, ma'am. Kay ato lang nag-date-date dito lang pa rin, Joyce. Kano sa pagkusugto na rin, ma'am. Ay, Achup! Achup! Ma'am, pachup pa ko, ma'am, be. Okay guys, ready ha? Ready? Okay, step one. Mr. 305 checking in for the remix. Ako'y mo tumbling, mo tumbling ba? Tumbling ka, tumbling ka, tumbling. Ay, sa ako'y patamblingan, o sa man mo. Ayaw na. Sa mo mo, split ka. Ako. Split ko, yan, dribble na ko akong bola. Ya, ah. Kami lagi na mo kayo, double back ko eh. Ah, mo tumbling na ko, ada. Ako! Tingnan mo na kayo, tabi-tabi niya. Mauna kayo magulo. Oh, relax lang, relax lang. Eh, palabi, kay ikaw. Bibi, bibi. Imong sampot ah. Ikaw rin may pinakabatanon diri sa atong grupo niya magsikot ng uwan niya. Ma, man. Yan ang mangandam na ta kay kinahanglan nato ni para sa atong show. Ha? Ah, sige, from the top. Okay, Tim. Ah, from the top, from the top. Mr. 305 checking in for the remix. You know they had that 75 Street Brazil. Well, this year's gonna One, two, one, two, three. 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 One, two, one, two, three, one, two, three. Jumping! One, two, one, two, back and back, big and back, big and back. I know you want me. You know I want you. I know you want me. You know I want you. One, two, three, four. Uno, dos, tres, cuatro. Rumba. Ella quiere su rumba. Rumba. Ella quiere su rumba. Si es verdad que tú eres guapa, yo te voy a poner a gozar. Ladies and gentlemen, the Star Crew! Won't stop, got her in the cockpit playing with this. Ayos, ayos. Kapara ginato. Salamat. Gabi eh. Hapitan ang matagag sa stage ganiya, oy. Ano ba, pagtambling na ko kanina ba? Apiki kay kanay drum set ito? Ang tukod ko sa mic stand ay. Ako dyan, sa gabi. Pag pagtumbling na ako, namin nagsating dito akong isa, tambaso. Human dito kong tumbling. Oh, Noy, wala naman ka nag-ingon na, Noy. Sa pagkadaan mo, Telo. Tapos na ka na akong pagkalalaki. Ingnan, di kayo i-dribble na imong bola. Ikaw pa nga akong baungon. Sa nalimusito pa ni kang baungon na. Na, tingnan bitaw ka. Ay, lagi, imong style mo. Kung sa kikiyay lang ka. Kaputot sa nagaki ni mo. Tanawa, sa kadugayan ni mo tabi-tabi, wala ka ni Tubo, south na ka. Ya, nauna pa ginagimong na pagtukod sa nawa, murad na kang nagtumba. Ay, kung ano na ba? Oo, relax, relax. Mag-away na po mo na. Ay, kung ano na ba? Bayin na ta, bayin na ta. Oo. Ay, salamat. Igor naman ipalit ng placer. Ah, bayin na ha. Salamat, Brad. Oh. Kay, Atsup kayo! Bangkay, bangkay. Sige, magdawat kayo. Hindi mo ka mga tag. Ako mudawat na dyan ko kay. Layo pa yung mabagla na ba yung buhangin pa mo ah. Magkasunod ako ng Milan, padung dito sa Dilayuan na mo ba? Ah, sige na, wag minang utana na. Pwede ba good part? Kaya na hapon. Ah, sige. Kapoy ba kayo na magdula mi pasiduli at alsaw mo ng Lazaro. Nakita kayo na kong gusok ba? Tara magdulag. Tara magdulag basketball. Kabalo ba yabo nga acting ra na. Ah, tarungan ninyo na. Pero nga, pwede na niya po. Ah, sige, tara, mga on ta. Tara, tara. Chipin ta. Ay, mas may labi bayo na. Tara, tara. Basta man mga unta o mababayo ka. Ayun na, makadaot na. Ay, sa tabla-tabla na ni. I'm home! Ay, sige na na. Bauan mong adlaw. Anak ko, nagdala ko og kanang chicken joy pansit. Eh, ganahan mo dyan akong gravy ani. Salamat kay Daddy ay. Asa mong mami nimo? Si mami ko ni Daddy. Isang gabi, o katong gabi, o katong dagi pa yung gabi, o katong dagang gabi pa. Oh, Katong wala ka rin ka, Daddy. Nanito yung uyab nanito si Uncle tong katong Ilonggo, Daddy. Uncle na Ilonggo. Oo, nya. Nisunod siya sa hapon, Daddy. Paano na suka, Daddy? Nanon naghapon, nagbukot lang hapon, Daddy. Ah. Oh ba? Basig nagkuhan sila dito, Spirit of the Glass. O Spirit of the Coins. Ikanta si Mama pagkaugma, ikanta si Mama. Tipi, tipi, ting, tipi, ting. Diha di ka nakakatunan ng kantahan si mama? Oh, Daddy. Sige, sige. Ako na bahala na imong mama. Ako na istoryahon na imong mama. Sige, Daddy. Istorya si Mama, Daddy. Asa to kong Barbie doll, Daddy? Ah, naray mong Barbie doll, anak. Sige na. Papahuwayo na si Daddy. Inam na ako ni Barbie doll ko, Daddy, oy. Isog makinig na akong, Daddy. Bagay-bagay rin na sa mong gamit, anak. Ah, naluya talaga ako. Grabe ka ba? Talagang uhaw ka pa sa camel, ha? Tao, tara, uwi na tayo. Uwi na tayo, tara na. Lain, tingog ng Ilonggo. Ano ka, Ilonggo ka o Tagalog? Ah, halo na. Ah, may nagtitext sa'yo. Tubagin mo. Ano lang? Sa mukha ni eh. Sige na siya. Sa mukha ng tibo, eh, sige text, ikabalo nga. Ako.